Salamat. Salamat. Ay, salamat kayo ha. May nga po mga kamare ug kamare no. Mga kapare ug kamare no. Welcome back na po sa itong video din sa Paremanang YouTube channel. Karong hapuna, mo na ipanagtag ni. Naabot kami diri sa area sa usa ka area diri sa lungsod sa Carmen no. Ang first na to hatagan. Kining first three brothers no. Kay sila kugihan pug kay ni manguhag puso unya karon lockdown. So dili sila makapangitag kuan. Panginabuhian nila no. Luoy po kayo. Sige. Bisag dili tigulang pero basta ngayon tabangan na to no. Shout out niyo si Gabual o William Mantra and family from Father Sigla Street, Davao City. Irene Jungko from Bohol o Glibin Edgar Gianpangko Sebasio from Palawan no. Mga pare ug mare, may hapon kanyo da. Padayon lang mo sa pag-subscribe o click na notification bell button dia o gi-like atong mga video nga pare ug mare no para sa ingon makatabang-tabang ta sa atong mga isig kay ingon na nanginahanglan og tabang. Di na nako dugayan, di na ako tas-on. Sugda na. Una ka na akong hatagan og grasya, no? Pasalamati sa si Kwan. Si Mysterious Girl. Pasalamat sa video. Igna, thank you. Thank you. Thank you. Yes. Mata. Layo ba ni mo gikuanan? Napati manok. Salamat ha. Ako yati ko. Sige. Nakuha gyud nato ang atong plano aning area ha. Mao to sila. Tulo to sila kabuok. Nakugihan pug kay bisag wala sila igo kayong panguna-una. Murag special child kumbaga mga kapare, pero kugihan para mabuhi. Manguha na sila puso. Sige, padayon ta. Kaduha na kong napili na taga no. Si pangalan mo tay? Robin. Si Tatay Robin. Tay. Ikani sa naihatag no. Pasalamat sa tay. Dili sa video. Ingat salamat. Salamat. Tay, 5 kilos bugas plus 1 kilong manok o mga lamas. Thank you. Isa ba yung mga kuanda, kauban? Diyan sila. Ha? Hindi pa ya. May sama ni mong kuanda, pila na ka buhok? Ha? Dali. Indot guys, pamati mga kapare ug kamare no kung makatabang ka sa imong isig kaingon. Salamat kay Lord, salamat. Salamat kayo, Mysterious Girl ha. Thank you kayo. Ano pangalan mo nay? Edita, ikaw? Sheila. So, sige. Nagod ka mo rin, Nagsibit mo. Nanibit, okay. Na 5 kilos bugas. Salamat. Na 1 kilong manok o mga lamas. Salamat. Okay. Imo. Salamat. Salamat sa video. Di na siya guys. Sorry. Okay, mga kapatid. Salamat ha. Daghang kay salamat. Yes. Salamat po kayo. Ari sa mi. Sige. May pang 5 ng atong hatagan sa mga grasya, no? Siya pangalan mo nay? Milagrosa Roto. Si Nanay Milagrosa Roto, no? Nay, dawata nay. Salamat taon. 2 kilos o 1 kilong manok. O lamas. Ano na gibalita sa radyo. Dili. Para Dili. pasalamati nay, pasalamati. Salamat day. Salamat. Salamat sa video. Salamat. Salamat sa video. Okay, salamat po kayo. Sige. Salamat. Di na may magdugay. Oo. Nay, ano yung pangalan na to, nay? Rosita.
Rosita. Rokita. Rokita. Si Nanay Rokita ang ika-unom natong hatagan mga kapare ug kamare no. O pasalamat sa nagtan-aw ang naghatag kaninay. Kinsa man Sa video. Salamat sa naghatag. Grasya kayo mong yatag sa abuha. Salamat po Ginoo nay kay gisugo ra pud ko ani. Salamat. Vlog. Sige. Sige nay. Sige. Mga kamare ug kapare no, ang ikapito natong hatagan sa grasya. Walain kundi si Mama. Mama, 5 kilos ma. Bisa ka kilong manok. Lamas. Salamat. Di na may magdugay ma. Na, ngadto pa mo sanahan. Nas tatay da. Di siguro mo kalusot dahil. Nas tatay di goy da. Sige. Mga kamare ug kapare no, ikawalo sa tatay. Sa pangalan na to tay? Silio, si Tatay Silio. Tay, dawata ang 5 ka kilo bugas. 1 ka kilo manok. Kilo manok ka. Pasalamat tay, pasalamat sa kuan re. Sige, kay nagtanaw ang naghatag. Salamat tayo. Sige. Asa man, tara. Ha? Asa man ni naghatag. Basta mo ano na. Sa inyo ha. Sige, ari sa me. Mga kamare ug kapare no, ikasiyam na tong hatagan si Manoy Rincio. Salamat kayo ni. Ano pa na ilain? Ay sa Manoy di. Kilong manok. Pasalamat sa naghatag, nagtanaw ron siya. Salamat kayo nga. Yes. Pasi uno pa lang na, pasi kaloy ang tabod, no? Sige, mga kapare. Pare. Sige, maray, di pa magdugay. Sige. Kapare, ika na pulo. Ni si pare, adoy, 30 pumbutan na ni. Ha? Pare, duwata, 5 kilo so, 1 kilong manok. Uy, salamat. Nana na yung mga lamas na. Unsa man ni? pre? Ha? Unsa man ni? Grasya gikan sa Ginoo na. Pasalamati ang naghatag, nagtanaw siya ron. Salamat kayo, salamat. Salamat sa naghatag ha, salamat. Kinsa man ning naghatag day? Basta secret. Salamat kayo ha. Oh. Ako nakatabang yung kuan. Kan pagkaon, Yes. Kana tabang pre. sa pamilya. Kana akong ganahan pre kana malipay jud naghatag. Salamat kayo pa. Sige, Surprise ko pre, nimo sige. pre ba? Surprise ko nimo. Salamat Pre. kaya. Ate, salamat kay ate. Mga kamare ug kapare no, nahuman na jud ang ako ang misyon karong adlaw. Manghinaot ko na ang tanan nagmalipayon sa ako ang gamayng grasya nagipaabot pinaagi sa nag-donate sa ako ang mga followers ug loyal kayong subscriber. Palangga jud kay ko ani. Og salamat kayo, mysterious girl ha. Thank you very much. So bunta panalanginan ka sa Ginoo sa kanunay. Ug ubanan ka sa tanan nimong mga trabahoon diya sa matag adlaw no. Og sa mangyo ko sa kinising-kasing sa uban pang wala ka subscribe na mo og i-like, i-click na notification bell button na to diya og i-like ato mga video mga kapare ug kamare para palagi updated mo sa akong mga bagong videos og muhangyo ko sa kinasing-kasing kanang nay ads diya sa ako ang mga videos na mga advertisement ayaw jud ninyo i-skip in town maluoy mo kay pinaagi ni ana sa inyong pagtan-aw ni ana mga ads mga ads makahatag ta og mga ginagmayng grasya puhon maluwing Ginoo sa ato mga kaigsunan no na nagpait pud sama nako no og di na lang nako tas-on kay medyo hapon na nahapnan jud in town ko og diri lang ko kutob hantod sa sunod natong mga episode hantod sa sunod natong mga video ayaw jud ko niyo lungis pagtan-aw kay sunod na video nako ako na ipakita ang atuang gimasraw atong agi atong giplanting no ipasilip na nako og tudloan ta mo unsaon jud ang pahungaw no pagkuha sa mga tabon o unsay kuha na mahinungdanon nganong giingana na
na process. Oh. At sunod na tong panagkita, mga kapare, dinigapon sa Pare Manny YouTube channel. Bye-bye. Thank you, thank you. Yes. Salamat. Ay, Salamat ha. Daghang kay salamat. yes. Okay, salamat po kayo. Salamat sa naghatag. Okay. Salamat. Salamat sa Salamat kayo niya. Salamat Sa kayo, video. salamat. Salamat sa naghatag ha. Salamat.